Mauna ni. Live po kami dito sa kainan sa Bye-Bye. Kain kami. Mga kami diri. Ha? Aron malami. Pagway seasoning. Di malami. Daray soft drinks oh. Ay. Barbecue. Ano, lumi, sisig. After ni diri. Panhapon. Biyahe. Tulor ako no. Native chicken, native chicken. Oh. Na may basa diha. Barbecue oh. Paong dito ka pa nagsalita. Sa umlaw. Ha? Dito kay Baulaw nga nagbiyahe talaw. Hanap buhay. Hanap buhay kami. Ban doon yun. Sa umlaw eh. Sumana pag muli yung bawa. Kinsa? Oh, dili oy. Sugot day na ilang amog muli sige. Uy, CCQ. Barbecue. Gamot ka ko. Uy, ano to? Hayra man tong kuat. Hayra man to dija. Ha, pukaw. Matuhan man nga. Basin unjag. Basin unjag ini. Faktura na wait. Durog na mo. Right pa wait. Mag-add mig 1 platter rice pa do. Sige ma'am. Pero pagkapinay dugod dong. Nakikasala diha. Naman naggamit. So, sa bulsa na kusaro de. Uli de. English na, English. Ang susulo? May tissue, bebe? Tissue na? Ang bebe? Lo này con lâu ố. Ito ay tuyo dito na pwede mo day. Ganang tuyo dito. Meron mga Luwat ka yan. Kalang kan.
barbecue yan, no? Lamok? Ha? Kapag lamok yan? Ha? Ano, lamok-lamok, ha? Lamok to. Tana, pastibo, oh. Hinguban pa ka, bo. Mahunta, bo. Nanawa. Umang ka mga trabaho. Ban, unta ka. Lex-lex, pagkagwang, oh. Buwan pag-start. Tanang magdalay. Sige, trabaho ko ugma. Trabaho ugma po. Trabaho ko man sa ugma. Karon wa. Kuban minta ka. Kanduhan na kadud na. Ano mga kitskaran na, eh? Hindi. Yung mga kitskaran niya. Dangog. Ito sa bulsa. Kala pa man ako nyo? Uy. May barbecue, oh. Doon ang ito. Ubot na nga dito ba? Yun, oh. Oh, dito. Laro. Kasi may pagkanon, anak. Mas tibo mo uban. Kung mo trabaho, mas tibo. Hindi, di ko trabaho sa lunes. Naman. Subukan naman yung lipiwan na nila. Sila duha og mapatabaw, ah. Tabaw og maude. Kamunduhan tibo. Ha? Para kay Managang Siringod. Walor mga ako. Kukuhan. Agad ko hindi malimpiwan na siya. Sudas ako, no? Magdun sa dam. Hindi. Sana kung di magkatrabaho. Kung di, eh, lunes. Kung ko na limpiwan siya. Sabado. Hindi man ka pwede. Ha? Okay na, pwede. Matrabaho ka ba? Duha dahil sila. Kutong sila sa unto. Hindi po pwede. Pwede tungkol. Lechon manok, among sudan. Barbecue. Lumi, muna among sudan. Napit sisig po, Ay pagkapit. sisig. Umang ka mong uban, bo. Uban pa ka, tabaho pa ka ganiha. Uban, unta ka. Ngami karon sa baybay. Ngaon. Naapta naman may panihapon. Ngaon na lang. Ano mo makalaro? Oh, Loro po, siya di mo kaon. kadugaya ko kunit eh. Ipon pa man. Dan na hudan. Init na lang. Init ka, guys. Bug naman ko ganiha. Kapay karon yan. Uy, hindi. Kaon ka, hindi. Basta na baka. Man mo uban kay nagkuan me, nagbiyahe man me, na may gi-deliver nga mga furniture. Unang camera. Ano kuno mga bata mo uban. Man sila mag-uban basta na may mag-deliver may kuan, furniture, hanap buhay. Hanap buhay para makapalit og Panghagbong doon yung Isda. pihod.
Sara. Pulido. Bugas. Hanggang na ka din? Bakal din. Pagdami. Nakala ba? Ano pa yan? Mga baso. Nakakala. Namin sa Bato Leyte. Hindi may taga na ata Cebu namin sa Bato. Tama na lang. Ayun, pukla na yan. Oh, taga Bato may, taga Bato. Pero namin karon sa bike-bike kaya naman i-deliver nga po nito. Apta naman ni gabi eh. Boss, ko. Ay, gracias. Napusog na to. Stoy. Away mo. Putol na yung talaro na ko. Mm. Law, kalot mo law. Ano ko na? Law, dagunin mo na yung sudan, Law. Ha? Patutos na ito, Law. Sayang man. Ay, Memeng, ayo. Ayo, Meng. Oh. Oh. Dara, oh. Dara, Meng.
Pwede among ipabalot to. Sige na. Mag-bill out na sa mga. Mag-bill out. Thank you for watching. Busog na ko, nabusog na mi. Hi Bilin. Hi Bilin. Salamat. Bilin lumag sa abag is watching. Randy Adaron is watching. Salamat. Tibo is watching. Thank you. Bye-bye. Salamat sa pagtanaw sa among live. See you next live.